Mayong mundo kanatong kanan. Welcome din atuang pagsaulo karon sa Santos na Misa. Din karong adlaw gihandom sa simbahan ang Fiesta ni Santa Ines o Saint Agnes. Usa ka birhen, martir, gihanad ng kalimon alang sa kahimayan sa Dios. Ug aron maandam natin nato ang pagsaulo ni Santos na Misa ato nakapisahan ni Santa Ines ato ang karong hinusulan ang ato ang mga sala. Kaloy ang kita sa Diyos na magkakahon sa kanen o pasaydoon sa atong mga sala dadon ka kinahina ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, makagagahong na walay katapusan, na nagpili ka sa mga mahuyang sa kalibutan, aron pakaulawan mo ang mga malikon. Itugot na manuloy-on na kami na nagasahulog sa pagkatao niya sa langit ni Santa Ines, imong martir. Magsunod unta sa kamakanunayon niya diha sa pagtuo. Giniamon ni pangayo, pinaati sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahaturan. Amen. Kinatlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Si Saul giingnan ni David, dili ka angay mabalaka, kay kinihimo sulugoon maoy mo asdang niining Filistihanon. Ug si David giingnan ni Saul, dili ka tapos nga makig-away ni anang Filistihanon kay bata ka pa, samtang siya anad na sa gubat sukat pa sa iyang pagkamatanon. Ug midugang si David, giluwas ako sa Ginoo gikan sa kuko ug bakbak sa mga leon ug sa mga uso, ug luwason usab ako niya gikan niining Filistihanon. Mingon si Saul kang David, lakaw ug panalipdan kaunta sa Ginoo. Unya gikuha niya ang iyang sungkod ug nagdili siya 5 kabuok batong hamis didto sa suba ug iya kining gisulod sa iyang puntil. Dala ang iyang lambuyong, miduol siya kang Goliath. Mitagpo usab kang David si Goliath ug ang igdala sa iyang kasangkapan sa gubat nag-unang kaniya. Sa pagkakita ni Goliath kang David, nakaminos siya kang David kay batan-on pa man si David ug pulag-pulag aping ug gwapo. Unya iyang giingnan si David, iro ba ako nga imo lamang hadlokon ug bunan? Ug gitunglo niya si David sa ngalan sa iyang mga Dios. Mingon siya, duol ka nako kay ipakaon ko sa mga langgam ug sa mga mananak ang imong unod. Unya giingnan ni David si Goliath, miduol ka kanako dala ang imong espada ug bangkaw, apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa kasanuluhan sa Israel nga imong ipasipalahan. Niining adlaw, itugyan ka nako sa Ginoo ug patyon ko ikaw ug punggutan sa imong ulo. Ipakaon ko sa mga langgam ug sa ihalas nga mga mananak ang mga patanlawa sa kasunduluhan sa mga Filistihanon, aron ang tibuok kalibutan masayop nga may Dios sa Israel, ug aron ang tanan nga nagkatigom karon dinhi masayop nga ang Ginoo magluwas dili sa espada ug sa bangkaw, kay ang Ginoo mao'y makig-away ug itugyan kaniya sa among
Busa, pinaagi sa lambuyo na bundok ug ipatay ni David si Goliath. Si David walay dalang espada. Unya nidagan si David ngadto kang Goliath ug gilungguan niya sa ulo si Goliath ginamit ang espada ni Goliath. Sa pagkakita sa mga Pilistihano nga patay na ang ilang sinaligan, nanangan sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dahil ko'y ang Ginoo, ang akong bato. Dahil ko'y ang Ginoo, dahil ko'y punta ang Ginoo, akong bato, nga nagbansay sa akong mga kabog, alam sa away, sa akong mga tulong, alam sa Ang Ginoo maanakan ninyo. Ang santos na ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya gibalik si Jesus sa sinagoga ug dito'y tao nga kuyos o kamot. May mga tao sa pito nga naligid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang tao sa adlaw ipapahulay. Aron aduna-una sila ikasumbong bato kanila. Si Jesus mingon sa tao na kuyos o kamot. Doon na rin sa atubangan. Unya, iyang ipangutana ang mga tao.
niini, naglagod sa Jesus samtang nagtanaw kanila. Apan nasubok sa siya tungod sa ilang pagkasayo o pagkagahi o ulo. Unya ng ina ng tao, ituyod ang imong kamot. Ituyod sa tao ang iyang kamot o naayo kini. Busa nagula ang sa sinaguga ang mga pariseo o nakikita kayo sa mga sakop sa pundok ni Herodes o ilang ilagaw ang pagpatay ng Jesus. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo, manglingkod sa makaryo, mayong unto, mayong unto karagunggan. Ang atong ipapahulay usa ka sekret nga adlaw alang sa mga Hudyo. Tungod sa kabalaan niini, dinili ang pagbuhat, ang matawag na to mga manual laborers. Labi na kayo yung buhat na trabaho, dinili ang pagbuhat niini. Dahil ang mga Hudyo umikan sa kabalaan sa kanyang ipapahulay, ang ilang mga kinahanglanon sa kanyang ipapahulay, ilang na ng andamon dali sa adlaw sa kanyang ipapahulay ang kanyang ipapahulay. So, dili kinahanglan na manghugas o palato o pinggan, hindi ka nang ipapahulay. Kaya once ang sahod, ang plato o pinggan, may exert pagka-course na so naka-break na ka sa paglaon sa kanyang ipapahulay. Mao nagabisan ang paglukod sa imuhang bani. Bisan sa pag-alsa sa imong unlay, ibilit na siya. So mao na nagtagal na kinahanglan sa panimalay atol sa kanyang ipapahulay, kinahanglan na a day before sa kanyang ipapahulay. Ang Ginoong Jesucristo isip ko sa Hudyo kay bawo siya kung unsay pinili o unsay gitugod sa adlaw ng ipapahulay. O kay bawo po siya sa iyang role, sayod po siya sa iyang papel nganong ipadala siya sa iyang kamahalan din sa kalibutan. Mao na naging tagawag ni adto siya sa adlaw ng ipapahulay, niadto siya sa sinaguga. Nakita niya ano sa katao na kuyos mong kamot. Lato ng pagkasulti na kinahanglan ng tapang. Ini o image na tapang. Dini yung ipakundana ang mga tao. Kung sa may angayan ng buhaton sa adlaw ng ipapahulay, ang pagbuhat ba o matarong, pagtabang ba o ang pagdaot, pagluwas ba sa kinabuhi o ang pagpatay. Ang atong Ginoong Jesucristo sayo, since ipadalaman siya sa Diyos, sa iyang amahan, sayo siya na ang diktum na nag-ion, Salus Animarum Suprema Lex, mao kayo ipatipapaw niya sa ilahang pag-ani, that the salvation of men, the salvation of souls, mao ay supreme law, na ang kaluwasan sa kalagayan, may physical or spiritual, mao ay mas labaw sa kanang palato. Mao nagabili, isa ko lang ang ipapahulay. Since there is a person na nanihanglan o tabang, wala niya ikaw ang tabang ni taong tao. Mao na, ngayon patuyod ang maong tao na kung yung sukamot o naayon. Iunahan lang ang ato ang Ginoong Diyos pag-isuod.
Dili magita o dili magbuhat ang adlaw. O unsang adlaw ang nagayan mo ang ibuhat. Kaibaw siya sa ibigay na ito na paninahanglan. Mao na kaibaw siya ang buhata ka na ito kung hindi kinahanglan na. Kaibaw siya mo suspend. Kung nakatong pangayo hindi pa ang naiintindihan. Pero kung nakita niya na kinahanglan ka, di kayo niya pinigil ka. Mao na itong malauman o mao na itong masalita. Usa ka butang ang atong mapamalanlunan din sa itong ebanghelyo ng Panginoon. Kini part ni mga Pariseo sa sign ni mga tao na dunay kalago, dunay prejudice kang Jesucristo, dunay bias kang Jesucristo. Ang tao na dunay kasuko, ang tao na lagot sa katao, bisag kung sa may buhaton na nagtawhanan, bisag kung sa may maayo na buhaton na nagtawhanan, ngayang kalagutan para nila di yun ang maayo. Manita na siya o pamaagi na iya ang ma-discredit ang mga tao. So dili lang dahil sa itong panahon ang iunaan na isyo na kitabo sa panahon pa sa itong Ginoong Jesus sa hindi pa sa kalibutan, which in fact siya mismo biktima. Wala siya gihimo dautan, pero gumikan sa prejudice sa mga tao na nakaniya. Kaya lagi siya ikan sa kalugar na gitawag ko God for second place. Gumikan kay paya sila sa pamilya ni Jesus. Kaya inahan plain housewife ang yang foster father o yang amahan sa San Jose usa lang kapanagay. Ang iyang circle of friends, mga mananagat. Unsa may espesyal na itawhan. Gumikan niya na ang ilang framework o panguna-una. Dili siya ang ilang tagdol. Mao na ilang i-discredit sa Jesucristo. O galing sa tuang ebanghelyo ron, nabot sila sa extreme. Nabot sila sa extreme, dengan naman, kailangan namang ipapatay sa Jesucristo. Iyon-anak ang mga tao na dunay kalabutan na tao, kundi sila makontento o pananglitan, maigo ang ilang ego, kana. Manita ka maagi kailangan madispensar ang maungi kalabutan. Ingon ana ang mga nagtaburon sa tuwang nagliliban ng Isusod. Labi na kayo ito ni-apply nato sa mga pagkitaburon sa tuwang nagliliban ng Pilipinhon. Sorry, sayo-sayo lang ang pagbatay ng tao. Kay basig makadaot nato. Makadaot nato. Makadaot nato. Mao ni ang mga nagtaburon. Mao na isip pagawasay o mga baho. Isip pagawasay sa mga sekreto. Mao ni mga butang na untag dili ta makiagon. Ang atong Panginoon Jesucristo nagtanaw lang sa kayuhan sa iyang katao. Nagtanaw sa kayuhan sa kadaghanan. Wala siya makayatak o mga tao. Wala siya makayatak o mga katungdanan.
Wala siya maningkamot na maisan niya ang mga posisyon sa mga dagang tao sa iyang panahon. He was just knowing what is intended for him to do. Pero, gumikan sa mga vested interest, sa mga paresyo, sa mga kalakuan, sa mga Hudyo, mawala magigsuon. Unta, mamahimong kinig na ato ang paningnan na kung doon may tao na buhatag o kaayuhan, kung doon may mga tao na isuon na isuon nato na bubuhat o mga karong, bubuhat o mga buhat alang sa kaluoy o pagkakag, dili utak ato utangan o dili utangan o mga personal na mga interests. Unta, kung muhimo magkakangalakan, muhimo magkakong mga angay buhakon niya sa katiliman, unta, ibuunin nato, not for our own glory, not for our own justifications, but para sa glory sa Ginoo, para sa kayamayan sa Diyos, o para usap sa kadaydanan sa labaw ng magkakatao. Amen? Paliwan. Giluwas kita ni Kristo, ikan sa makalaglag na kahong sa dautan. Pagayon ako sa Diyos, kini maong grasya, o panalangin o maong grasya o panalangin, o mayroon kita na kaniya sa palingon, amahan, patalimuhi kami. Amahan, patalimuhi. Natimuhaon sa simbahan ang paglingkawas sa katawhan gikan sa isa't isang butang na mahimong babag sa pagmantala sa Ebanghelyo ngadto sa katawhan ni panahon na mag-ampo kita sa iyong Amahan, patalimuhi. ngatagan sa Ginoo paglaom ug dasikon ang gigutom nga kalibutan nga sa dili makiangayon paagi kawan o pagkaon bisti ug kagawasan mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalimuhi kami. Nga ang mga matuumon sa ganang gabi maantigong mubating sa uban sa kinasipkasing kayon o mubuha sa amay isip mga anak sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalimuhi kami. Nga magpakita kita pagkagay alang kanila nga nanag-antos sa ingon mugaan ang ilang mga palasunon o mutabag kanila aron padayon silang musalig sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalimuhi kami. Nga imo untang isipon na tapos o mapuslanon alang kanamo nga ang alam tubilog kamo mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalimuhi kami. Nga ang mga nangamatay o sila nga nagsubo tungod sa ilang pagkaliwan makakita paglaom o kahumayan diha sa nagpanahong Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalimuhi kami. May umaong Diyos, pinaagi sa iyong balaang Espiritu. Tabangi kami sa pag-iugma kanimo, diha sa among pag-amuma o pagtabang sa uban. Kini ang ipangayo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ganitong sakripisyo, nawato ka sa Diyos na mahal, makagagahon sa kaya. Tuwa-tuwa sa Diyos, sa Kristo, Diyos sa mga alam sa tayo kumayan sa lahat, alam sa pagkakusahan sa Diyos Santo sa Diyos. O Ginoo, santusa sa iyong panalangin, kining minatag na mga grasa, tungod sa iyong kabangihatagon, kining mga grasa, maghalin mo kakanamo sa siga sa iyong ugma, na may panahon kang Santa Ines, bato sa kanang mga pagpasakit sa iyang lawas. Kini ang ipangayo, pinaagi
Diyo sila walay pulong nga pag-awa. Santos na ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos, ipadala iyong Espiritu ang pagsantos ni ibig magagasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini, nagto sa iyang mga tinuan o piingon. Dawata kini inyong natanan kanta, kay kini mawagang labas na itukian alang kanino. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalas. Mipasalamat kanino pag-usap, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini o Panginoong kamungatanan kita niini, kay kini mawangkari sa akong dugo, sa pag-o o tunhay ng kasabutan. Ang dugo na iulaan ang kaninyo alang sa kanang mga tao, aron ang mga sala mapasay, buhata kini, aron paghanapon kanan. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo namatay. Aron paghandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalan kami kanimo amahan hinimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming ginisip nga angyan na matubang o mualagad kanimo. Himuan na kami nga manalamat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Tinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan na mahingpit kami diha sa gugma, uban nilayo ang Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanan mga pare. Tinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga mamatay diha sa imong kaluoy, dad-a sila tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong nawa. Kaloy kami tanan, himuan kami alayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban Maria inahan na ulay sa Diyos, kang San Jose iyang putli na bana, uban sa